Nagplano ang mga kadagkoan sa mga Hudyo nga patyon si Jesus. Juan Kapitulo 11 versikulo 45 hanggang 57. Daghan sa mga Hudyo nga mibisita sa ilang Maria ang nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo kanya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseyo ug misugilon sa gibuhat ni Jesus. Busa gituwag sa mga Pariseyo ug sa mga kadagkoan sa mga pari ang tanan nga miyembro sa korte sa mga Hudyo. Ug sa dihang nagtigom na sila, nag-ingon sila, ansa man ang atong buhaton. Daghan nga mga milagro ang ginabuhat ni ini nga tawo. Kon pasagdan lang nato siya, ang tanan mo tuo na kanya nga siya mao ang gipadala sa Dios nga mahimong hari sa Israel. Ug kon mahitabo kini, sulungon kita sa mga sundalo sa Roma ug gub-on nila ang atong templo ug ang atong tibuok nasod. Apan ang usa sa mga kauban nila nga si Caifas, nga pangulong pari ni adtong tuiga, mingon, mga wala gayod kamoy alamag. Wala ba kamo makahuna-huna, nga mas maayo pa nga usa lang katawo ang mamatay alang sa atong nasod kaysa ang tibuok nasod ang mawala. Kining iyang gisulti dili iyang kaugalingon nga panghuna-huna, kundi ingon nga pangulong pari ni adtong tuiga, natagna niya nga kinahanglan nga mamatay si Jesus alang sa mga Hudyo. Ug dili lang alang kanila, kundi alang usab sa tanan nga anak sa Dios nga nagkatibulaag sa ubang lugar, aron matigam ug mahiusa silang tanan. Sukad ni adtong adlawa, nagplano na ang kadagkoan sa mga Hudyo sa pagpatay kang Jesus. Busa wala na magpakita si Jesus didto sa mga lungsod sa mga Hudyo, kundi miadto siya sa lugar nga dool sa kamingawan, sa usa ka lungsod nga gituwag Ephraim. Mipuyo siya didto uban sa iyang mga sumusunod. Karon, hapit na ang pista sa mga Hudyo nga gituwag nga pista sa paglabay sa anghel. Busa daghang mga tawo ang miadto sa Jerusalem aron nga sa dili pa moabot ang pista makapanghinlo na sila sa ilang kaugalingon sumala sa nabatasan sa ilang relihiyon. Gipangita nila si Jesus didto sa templo apan wala nila makita. Busa nagpangutan anay sila, sa inyong hunahuna, moan ikahasya dinhi sa pista. Niadto di ay nga higayon nagsugo ng daan ang mga kadagkoan sa mga pari ug ang mga Pariseyo nga si bisan kinsa nga masayod kon asa si Jesus kinahanglan mosulti kanila aron madakop nila siya.